Umayak man nagpalpalimos, Barok. Kasyan nyo man tibakit akas kanyak, ngawan balan ngag trabaho. Awanan pigsak ngag trabaho. Iso akasan dakman, limusan dakman. Nay, apay? Di na ka man lain lutuan tay sadot niya anak mo? Awan ka na medyo balayo? Bakit itang? Awan nga rod makan ni di balay may Barok. Ikan nakman ket day. Anyat kukuan dyan anak mo, di balayo ngay. Nakaturog. Anya? Bigbigat ang nakaturog? Huh. Kasi ka matabagat. Baybayan na ka dyan anak mo. Awan sirbi na nga adda anak mo. Tabaybayan na kamay. Sadot mo't ngamin. Di lagil ilad ter aramidan na di balayo. Ikan na ko na itimakmakan mo. Uray cracker, nodra. Kan kape, kan karne, kan inapoy, nodra. Mabit lang. Takitaak no dakilaban. Ta isom ti kanam. Ada si Dana. Awan. Asinamon kayat mo. Nuwana na. Basta makargaan, titan ko, tanay. Agsarawa talagan. Hala. Urayin na ko, hindi tayo tiri daw. Tayo nag-alaan ti kilaban. Di kan pastrakan. Tanay. Naansag ka. Di kan sa nagdigdigaws bakit itang. Ken na iswam sa tapaldam. Urayin nag dito yan. Bakit itang? One Barok. Pinakan mo mat na ibakat itang, pare Mario. Wan, Marisabel. Kakaasimot nga mindadya bakit? Awan kan kanin na. Iso pinakan ko na. Pinagsidak iti lechon. Ay, mayat Husto ta akin siyam da nga bakat. Uray siyak to pay. No da kwarta katekekak ni apong itang. Kaslamat ngamin nga awan anak na nga. Baybayan ba't ngamin di anak na? Wan nga rod awan serbi da nga anak. Tajay lamat maturog teraramidan na. Wan nga roda? En anak na pala nga roda di nga anak na no baybayan na matlang gayam. No siyak. Jak maitured abaybayan ti dadaktil ko. Jak itulok ngagbisinda. Isuda ati pang pangrunak nga iwanan. Oray siyak mata kumpare. Saan nga kasla da di anak ni bakat ita nga binaybayan nan di nanang na? Wan nga rod awan utang na na imbaganagam. Ay, wan gayam kumare. Adda ni kumpare. Awan, napanagtrabaho. Ay, kunak no adda. Adda ko maibagakin kwa na, mare. Anya nga ito ibagam, tasyak tonti mang ibaga kanya na. Kwa. Orayik langin, mare. Anya? Ay, mabayag pa nga sumangpad na, Jay. Sana balen, masadutak nga minan niya agsublay no nakaawid akon. Iso nga orayik akon. Sige nga, Roda. Makaamo ka, pare Mario. Agkape-kape nga, Rod. Pag-ururayam. Sige man nga rod, mare. Agyaman na ka. Lermo. Oy, Lermo. Agring kan. Agring kan na. Aldawon. Mangan ka. Aden siyang patkuamakan. Agring kan. Nagalaan nyo iti taraon. Into day tersina. Ijay store. Mangan kan ta mabisin kan. Nabanog ka na torog. Kanin nyo dahitan, nanang. Tapno at day pigsayo. Napigsa ako na. Tapi nakanda kon. Nanganak iti kilaban kan asin. Ala, mangan kan. Tapno day pigsa mamaturog manan. Ala, itulin nyo dayta. Tapno adan tumanin ka ninyo, nanang. Eh, si Kangay. Sana balikan yak. Saan ta kapakatanagan, nanang? Sige ka. Awan ipig sa mamaturog, nakong. Ada, nanang. Ala, itulin nyo dayta. Tapno adda ka ninyo no madamdama. Sige nga ron. Idadang ko no madamdama.
ta kananta dua. Ikak tu itisoy. Tapno mangantay ti adobo. Nay, papanamanan, bakit itang? Inak man nagsursur, bareng makapido ta kiti kwarta, tapno dagatang ko iti makan. Ay na, kakaasi ka mo bakit? Kasla awan anak mo iti kastang aramidam. Ada anak ko, niler mo. Uwen angam sadot mat day jeng anak mo. Anyat kukuan na ya. Nakaturog. Oh, makitam, nakaturog ba rin? Basta damagak no anyat kukuan na, nakaturog. Anyat klase na nga anak nga ay, baybayan na kamot ngayon na. Kabarlak ti magna. Napigsaak pa'y. Na ito lang dyan ko ti problema. Nasakit na wang kargana. Uwen tabi na ibayan na kanya anak mo. Heh, man-mano ti anak akas iti anak mo. Baybayan na ti inana. Awan utang na yung baganakam. Kilaban mo man ki, Jedita. Ay, awan kilaban may. Impakan ni bakit ko iti aso di kilaban may. Naladaw kamot nga may ngay. Nakat, oray sana kilaban na. Teka lutluto, no issue. Ay, sana mabalin na tay kilaban lang ti mabalin kong ipadawat. Ay, sayang. Sige nga rin. Tay naksumapul iti makan. Mabisinan dyan anak ko. Nabisinan namat maturog. Mandaram ngamin dyan mo asadot bakit itang pagtalawon pa ikiti di balayo na. Tawan tumitlat sirbi na. Sadot nga anak. Awan may tulong na. Ay, awan maitad ko nga makan. Ibagam ngamin dyan anak mo tagtrabaho. Nakaturog nga rod. Balasang ko. Apay, saan nga masyan kanya yaw? Bakit kayon? Agkabaw kayo pa yan. Ngambaybayan na nga, pag napag na kayo ti kalsada. Ento natalan kayo? Nakaturog nga rod. Katre nga ma. Awan serbi na nga anak nga. Naitatao pa ilang nga rod no sa dot matlang. Kwartaman nga rod. Uray 20 lang. Awan. Nagswerte kay din na diyang anak mo? Wano, ibabaw na kang agpalimaw. Stop na dakanan yung nga duwa. Ha? Awan asin na kada kayo nga. Ubing paymat. Nasurok lang nga sa yung kwenta ti taon na. Kapigpig saan na pa ako mga agtrabaho ti kasya nga taon na. Adaited mo, wano awan. Awan! Iso nga pasensya kayon. Nangig ko timbagbagam kini apong itang. Bakit? Apay akas jay. Kasla nagdakkel launay tiguram kini tatalir mong anak na. Kasano? Nakasadsadot. Ket ori man sadot. Awan pa kibiyang mi ti dayta. Tabiyag damot day jay. Dakal ti pakibiyangak. Tada tayo timang mangtad itilimos iti inana. Nga isumatikan kanan na. Ha? Masurunak. Jelamat maturog tararamidan na nga. Ay, wan gayam. May nakumpare mga Mario Tadtay. Ururayan na ka nga sumangpat. Tada ka no ibaga na nga. Saan matan nga nakauray? Anya nga tamot ti baga na kanyak. Kanayon nga may diti balay. Ngam di nakmat mauray. Kinaldaw samot nga may diti balay. Kat matukan siguro nga agururay Di na pala imbagagan kati kayat nang ibaga kanyak. Tsaka mo Sekreto yung siguro nga agkumpare Baka for the boys only. Nan, tasyak tuman lati mangdanon kan kuanan ni balay da. Ay, saanan? Makita manan di ang pang-asawa na di balay da. Ket, man ano kumano makitak. Sa balin tumananti pa na kinita yung aduwa. Baka madibilap tirek na yo. Sapay adam ang pang na dyan nga babae. Kasi kamat, kaya-kayat mamot nga kita-kitaan dyan lopo na, no ag short pan. Ha? Anya ka din day tangay bagbagam. Saan ko nga ramid ti kasta? Anya tamok nga Bye-bye aman ni parem to may balay. Uramid to yan. Han nga si katya kundi apa ni jata, jak kayat. Mare, ni pare nga Rimwaran, karurwar na onay. kasta ka de.
Ay, wen, nagluto ni bakat iti tupig. Nangalak iti pangramanan nyo. Oh, ato yo. Ay na, agyamanak, Mario. Sige, sumrak ka. Wen, mare, ta urayak manan ni pare Diego. Kat no, jak tumauray na kat. Agawit akon. Sige makaamo ka. Agkape ka. Wen man nga rod. Agyaman na ka, mare. Anya timpla na. Jasi good. Wen, Sabel. Jay sigod, ha? Lermo, agring ka nako. Adain siyang ko pansit. Inted niyan sit nga anak ni Mimit. Lermo! Nanang... Agring ka, tamangan ka ni ti pansit nga inted niyan sit nga anak ni Mimit. Da kayon ti mga nanang... Nanganak ko na. Ada pa'y manok akinan ko. Fried chicken na baboy. Idulin nyo. Takanin yun to na mabisin kayo. Sana. Kanam nga rod. Ala, mangan kan. Tapno da pamig sa mamaturog. Ta, nabsuga kite. Fried chicken na baboy. Nay, anyat sangit amay. Di kag sangit Ada ka namon. Di mon sangitan ti pansit. Taitad ko talaga kan ka. Kawan mga gawan. Masya naglangabin kada kayo, nanang. Kakasi kayo ama panagpalpalimos iti taraon. Tapno adda lamayawid yu amakan. Ket napigsak mo ta magmag na. Agtaray-tarayak to pa inoradroma. Pasensya kayo, nanang. Di kay matulungan. Siya ko matirumpang agdiskitar iti ka rin tayo. Awan bail ko. Nakapsuta kan maulawak. Pakawanan ko ba? Di kay may payan itinapinta sa panagbiag. Kakasi kayo matnanang. Sika-tika kasi anak ko. Masya na kunay kan katanay. Mabisbisinan ka na mat maturog. Awan nipig sa mamaturog. Tadi ka mat mangmangan. Nanang. Nalamangan kawan. Tamadamdama maturog ka manan. Tapno napigsa ka. Kakasi matinak. Di na mo tilawlawatan na. Kapo iti panagkabaunan. Awan mabalin ko. Jakmat kabailanan tiag trabaho. Ururayak laing ti patay ko. Kapo iti sana maagasan na sakit ko. Diyos ko. Sikala ko man ti makamo kininalang ko. Di mo ko mabaybayan ako. Awan ganas ko namang tutitimakan kini bagat itang. Takas jay mo diyanak na. Wani nga roda? At tapak to pa nga ba kay babaon nila kay Lermo jay na nangagpalimos. Kinasadot na itan. Kakasi tayo agsapsapol itikanan tayo. O may daladawatan. Nalaing mo't na dyan kay Lermo. Aramatan na jay na tapno at dakanan na. Wani nga roda? Gapoy ti kay nasadot na. Jack inikanan iti kilaban ni bagat itang. Uray siyak. Jack mo ti kanan ni temakan. Naupayakon. Narod Ay, huwag kayam. Ni paring ay. Anya nga oras sa sumangbat. Ay, malam to na sumangpat tayo jay. Gusto ka rod, Sabel. Tauray ang malmalimak mat ita dito balayaw. Wala, si kati makamu, Mario. Ni. Tuk, Sabel. Ang mga nilakay mo.
Imposible Malampay nga sumangpat dayjay. Ada tao, wanawan! Umayak man! Ay, di bakit itang matgayam? Awan tao, agawid kan. Sino ka? Basta pumanaw kan. Awan tao ditoy. Ada kilaban niya? Awan! Pumanaw ka ditan. Tawan tao ditoy. Ha? Awanan. Saanan nga nagsao? Pimanaw siguron. Kabaw tumot la tayo bakit? Di na amo tilablabitin na. Di na amo ti mapaspasama kitaglawlaw na. Isabel. Ni Mario. Pinatpatama nanti Mak. Nay, Papa Nam, Jigo nga asawa ni Isabel. Imayak lang nangan dito karinderya. Apang itang. Agsubliak man na niti trabaho. Nay, kunaknoda kay di balayo. Imayak nagtrabaho. Apang itang. Ada ka nga ro di balayo. Imposible akalaruam dayjay. Ada lalaki kadwa ni Isabel nga asawam. Ha? Bunga nga tanti pa nagkabaw na dagiti pagpagana. Ada kadwa ni Isabel lalaki. Apay, dua kayo ayang asawa na? Ha? Sige. Tayo nakagtrabahon. Apong itang. Ay, sana naglaslas daw. Ada kadwa ni bakit mo di balayaw. Nakarikap pa'y tire daw. Agkabaw nga minan na apong itang. Ang apaya kasto eh. Kalata nagtibayo ak. Kasla adda mangidurduron kanya nga agawid. Ay, agawid ak manangin. Diyak maawatan tariknak. Adda akong diti parangan mi. Ngam, apay anak karikap amin na tawa diti balay. Kan, nakababata kiti kortina. Kat, saan mat anak kapadlak tiri daw? Lukatak tiri daw. Nakalak iti unag. Sabel! Sabel! Nakaturog nga ta. Sabel! Ituloy ko lang tatagtok-tok. Sabel! Lukatam tiri daw! Ay, Diyos ka. Pimaspas di pa nagtibayo ka. Itiri daw ti kusina. Iji ti pagnaak nga murad. Iji bakdor ti pagnaak karong Marsabel. Iji ri daw ti kusina yo. Ay, aglambang kan dito si Rok ti kama Mario. Nakita nga nagrekos ijakat na lipatak gaya mga inlaktad tay. Anya? Ay, hindi rasa maaso may Rok ka rin ta kama. Wan, up. Di ka naglamang, pare Mario! Ha? Ala, Ayop kayo! Ulag kayo nagpadpada! Dito kayo! Hoy! Ang subli ka! Ayop ka! Digo, hindi mo kamatan ni Mario. Bebe amon. Awan matmading ay naramid me. Nag-istorya kami lang iti kwartaw. Awanan kay tibayin ka! Anay ako. Ti ko nam, jak amo, ti panang rugrugit yu iti ulok. Hindi pa ilang, adun ti mangmangag ko. Ngam jak inkan ka no, tatakal ti panagtalagkukan ka nga sawak. Ngam jak laim pagarup, pudno gayam dagijasay ang gusang. Pakawanan ako ma. Saanan nga maulit na dyan, Chico. Ala, ako kusam amin na kausmon. Tapumanaw kan, Sabel. Saan ka nagasapulan? Lermo, agriing kan. Adain siyang pagkwasuman. Lermo, agriing ka na tapno na pigsa ka man na maturog. Ha?
Apay na lamis ka ngay. Ay, Lermo, malamin ka? Natangkan matan. Di kagpatangkan na. Agreeng ka man. Natay ka ka din, Lermo. Apay ngaya di kagkutay. Di ko payagangasan. Natay ka na ya, anak ko. Lermo. Apay ngaya natay kan. Sako ba, apay tiyo mo na, amatay. Santo ka. Apay ngaya natay ka matan. Lermo, anak ko. Awan ka na patpagkik nga, anak ko. Tanatay ka matan. Ada kamat gaya may ito'y lamayan, Mario. Wayne, natayan ni Tata Lermo. Imayak nagpakawan iti sangwanan ti bangkay na. Gapo iti bagbagak iti kalabas. Makonkonsensyaak. Tayong bagbagak kasadot. Adamat gayam na dagsin na sakit na. Oray siyak nga rod. Umayak mat lang agpakawan. Diyak mat ngamin amo nga ada nadagsan nga sakit na. Iso nga makonsensyaak. Uray siya nga rod. Kan, wan gayam. Di ko masasidag kanyak. Tamang ano agimon nila kay mo. Awanan na. Pinapanaw na ko ni Jebalay may Mario. Iso nga nasayata na kita kay Toy. Data ko man kag din na. Sinamatan di asawam. Saan, Sabel? Sana nasayatin ramid ta. Iso aditan subyan day jay. Impod no kiti asawag ti amin. Ket napakawan nagmat. Basta, di ako nululitin pa eh. Sorry. Ngam pilyag ti asawag. Kanda kitan nagmi. Anya? Kasano ak nga rodan ngay? Di ka maumangagkid daw iti pamakawan iti asawam. Dapat, Jack. Ama pakawan na kang tumatlaang. Agbalbaliw tan, Sabel. Nangrunakit natayan ti tao at tinagtagabasit ta. Yam, adamat gayam na dagsan na pagdaldalanan na. Ditan orayan, nga adadakas ang mapasamak ka data. Sa atan to agbalbaliw, Sabel. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan. Dito itirama tayo. Biyag. Di tao. Please like, share, and subscribe. Thank you.